Kasagaran rason why mag-cheat ang babae is not about sex. It's about emotional satisfaction. Watch this. Where you I will be my Why do women cheat? Kanina question by, dili kay nimo madunggan sa Filipino, but it is actually happening. Sa USA by, ang number sa babae na nag-cheat kay pare-pareha na sa number of lalaki. Now, naa yung possibility na mahitabo na sa atoa. Unsa man jud rason why mag-cheat ang babae? Sa akong giingon sa Infidelity Part 1, Why do men cheat? Kani siya na rason makita nimo sa babae o sa lalaki. But according to studies, mauna siya ang top reasons why women cheat. Number 1, anger and revenge. Ang babae na mag-cheat by, ang uban ana, revenge, kay giunahan sila sa ilang pares para mapa-feel nila sa lalaki unsa kasakit kung i-betray ka, kung i-cheat ka. Ang kabati bay, kung mag-cheat ang babae kung kanina rason, according sa studies bay, same na daw ang guilt o ang shame na ma-feel sa babae kung ilan ang ibuhat sa ilang pares. Number 2, lack of love or falling out of love. Usahay sa relationship bay, mawala gyud ang love, labi na og dili nimo alagaan, dako kay siyang sayop bay, but mao jud ang mahitabo sa uban. Mauna, ang uban babae, mag-cheat sila para maka-feel sila og love. It's not more of the sex, it's more of the emotional satisfaction. Kanang ma-feel sila ba na wanted sila sa usa ka tawo o maka-feel sila na nag-care o nag-love ng isa ka tawo nila. Number 3, dili sila ready to settle down. Ang uban sa ato bay, sayo kay na minyo or no settle down. Wala pa jud kay explore sa atong kinabuhi ba. Unya one day, nakamit kag someone na ganahan kay ka, nya mahibulong ka, grabe kayo ang feelings, gauros-uros. Na-miss magunin mo ang imong pagkabatanon, ang nahitabo karon imong gi-experience ang imong adolescence. Kay sayo kay ka settle down, wala pa kay kaka-enjoy ba? Number 4, closeness over distance. Kita tao bay, need you ta mamarayg or makig-close sa atong pares. Kita pud tao, ganahan po ta og space. Mauna na siya ang conflict bay, kay lain-lain maguta og needs. Pag magkuwang ta og parayg, malonely ta. So, mahitabo, mangita ta og someone na mo feel ana na loneliness. Mauna mag-cheat ang uban. Kung magsobraan po ka close, mura na tagmatuok. We feel trapped, kay need man nato ang space. Kay feel man nila trap sila, magwala. Ang mahitabo, mag-cheat, kay makakita og lain. Number 5, to feel alive. Some people by, they did everything right. But sa kadugayon good, nawala na ang spark, nawala na ang lamig sa relationship, nawala na ang thrill sa sex. Miski love pa nila ilang pares, naadyo'y lacking sa ilang life. So, result sila sa cheating to feel alive, which is very wrong. Kanina mga rason by, Infidelity Part 1 o Part 2, dili dyan na siya to justify na okay ra mag-cheat ang tao. It is to understand why people do it, anong saon siya pag-avoid. Please check Part 3 and Part 4 for this topic, how to prevent your partner from cheating, and how to heal if nag-cheat ang imong partner. Please don't forget to subscribe on my channel. My name is Dong Pons, and you are watching Choy Tabay. where you